Wala. Training ako katunay ah. Grabe ang baut katunay. Woo! Grabe. Mga katunay. May bawang gad ba nga inang gitawag ba nga maninguan ta sa atong pamilya ba? Sa paganing manunugat, nagpursigi. Tanawang mga baut katunay oh. Sa bagyo mga katunay ba? Dili na gini sa higat. Ako na kayo ang baut. Samot ka sa laut. Mga katunay oh, tidal wave na oh, mga katunay oh. Grabe nga. Mana, tidal wave na oh. Grabe nga aking katunay. Pero sisir lang mga katunay. Siisi lang ang pagkatunay ha. Para katunay oh. Itong Domingo katunay diri yun na ay nalunod nga duwa ka buok pambot. Kani nalunod din siya. Katong isa nalunod pud. Isa nga ni katunay. Higat ra gani ni. Mga katunay mo rin lang ko katunay labas kay katunay ha. Ako ning ipasigarbo na pud ha. Okay. Sa tiyang gani katunay mahal na ni. Ambot na lang. Times 2 na ning presyo ani kay siyempre mamahal, may tendency nga mamahal ka katunay tungod kay lisod abi ang lahot agtuan. Kunya kung lisod agtuan, digit managat. Siyempre ang isda, ang presyo mapiktuhan mo times 2 siya. Yun ang dan nga tungod sa kamahal sa isda. Muadto na lang sa kuan sa karne. Yun ang dan damoy mo high blood. arang kamahal na kaya sarang isda ron. Orang yung da siguro nga damo na high blood. Magkamahal na kayo sa isda. Kapag ka kung sakto ba ka kung katunay. Amanjit, oh kwantong. Tantang na maskara. Tantang na maskara, wana. Taksi na nyo asawa. Bantay-bantayan nyo mga asawa kay kasi kuwantang. Kapasi ara may katunay yan. Kaya nga ano katunay. Naigamay na ako ang kintroy katunay ba. Siyempre malipay pud ko katunay oy. Anong di man ko malipay be. Kadadlo may kwarta ba, makapamugas mi. Di nga nung nga panahon, wala mi magmukmuk rami sa balay. Di mi ma kakwarta o kausuwa. As in dabis kayo ang suwa katunay basta labas. Mag sardinas ta lahi man, mag noodles ta lahi man, pero kani lami kay ni siya ay. Happy with me katunay tungod kay kaangkon mi og salati karon bisag bagyo. Gani i-relax na gani ta nila kani. Pero tanawa katunay lapas kay katunay yo. Katunay yo, ila sa ko ha pay sa ko ninyo ha. Naisutan ako karon bisag kusog ang hangin. Salamat sa Ginoo katunay ha. Kung talingaw mo katunay ha, mao ni mga sitwasyon sa mga manalagat katunay. Ay gani may kuha katunay ba. Taon. Na sila yung mga katunay, may mga bago nga mga pukot katunay ba. Kay kabaw ka katunay. Maura ni ang silbing source nila pagkuha sa isda katunay ba. Kung ang ila pukot gisi, usapay kuha og katunay. Kung mag-ampor ata sa Ginoo katunay nga naa sila pagko nga mga pukot katunay ba, makakuha ba sila pirmi katunay ba. Mabutog ta mga panahon katunay. Iksil ni Lord ang ato feeds. Mga project ta nilag mga bukod katunay ba sa makatag ta nilag 200 metros tagusan kahit na nakatunay. Pero salamat sa Ginoo katunay nakakuha ta og isda. Pipila ra man ni siguro mga 20 kilos ra rin siguro. Ambot ka 20 kilos ra ba ni 20 kilos mga katunay. Grabe to na yun. Entre dos! Sa tato! Bisag kwanto mo, bisag bagyo-bagyo. Tinguhay mo papa dong. Papamugas na tadong! Tanawa dong Para mga katunay, malimno sige mga katunay. Mga katunay, ang presyo sa malimno 50. Mukuha ni siya, mo plus ni siya siguro mo 20 mo 70 abot ka katunay. Basta yung aning baut katunay nagibagyo managat na additional nga kuan nga price kaya di ba basta mag-load. Pero yung aning katunay di agtugod sila glout. Pasikat tayo katunay katunay nakita na ako katunay sa inyong kanang baut baut og isda katunay ambot na lang
Ang uban gani katunay, may relax tungod kay ingani ang bawd. Pero grabe po ang mga mananagat katunay ba? Maninguwa katunay bisag hangin. Para lang gid sa pamilya mga katunay. Jid, wa kay kwento? Kauban? Dahil shout out to. Ginamas ka na katunay. Wala na, paksin ang asawa ninyo. Bantay-bantayan yung asawa, wag tagin yung asawa ninyo. For the last one katunay ba? Last seconds. Goodbye kayo mga tunay. Ingas labi na sa mga mananagat mga katunay. Kung tag-as ilabihan na kayang bawd, kayo na lang munta pag aris ko pag ato sa laut. Apan kung makaya sa duol, pwede ra. So ingat sa mga katunay. Hugas na rin yung ilang mga tunay. Goodbye mga katunay.